mga tao muagi jud og pagkagidlay. Mapadato man o pobre, walay gipili ang pagsulay. Munang agay tang magbantay sa tanang panahon, kay pwede tang mahugno diha-diha dayon. So stop flirting, just keep the faith. Nagpuyo kita sa kalibutang lingin, estado sa kinabuhi nagkalain-lain. Mga kinaiyang klaro ug way klaro, na ipatasang maayo na asay garbo. Unsaon pag-asinso kung walay panagsinabtanay, magunsa ang gugma kung puros patas anay. Sa atong palibot angay tang magbantay, likay ang tentasyon aron dito kag sungay. Kang ang atong utok mao ang sumbanan, diri mag-away ang maayo ug dautan. Maunang usahay maglisod tag disidar, ang utok kasing-kasing angay pang ikonektar. Dalira kaayo ang pagbuhat og sala, nya ang pagkamaayo tun-an pa baka na himantayon. Puros libak ang nahibawan, bantayi ang kaugalingon ug gayaw ang uban. Angay kang magbantay sa matatak na di kay sa malaway nga mga muna. Angay kang magbantay sa matatak na di kay sa malaway nga mga muna. Ang panahon dili nato matag na, walay nasayod usay mahitabo unya. Angay tang magbantay, magamping-amping, ayaw kumpiyansa kay trust, no one ang game. Ingon ini ang sistema ayahig mafia anay, bisag amigo kaayo i-blind pakabay. Na ay mawala, na ay kalitrang mutungha, na ay butang nga makaapekto sa tinguha. So ayaw patintal sa mga propetang bakakon, mga dautan nga nagpakaharot ingnon. Ang damang kaugalingon kay kalit ang aksident, pasikos-sikos sa life gumita ang discernment. Sa taliwala na ay labang makagagahom, usa ka enerhiyang nagdalag paglaom. Siya ang Diyos, diya taniya musalig, mudangop ta ni Jesus, kasi siya atong kadapig.